Maayong adlaw mga kabigwas, correct! O karon na video kay Domingo man, nakahuna-huna ako nga magpa-feeding program sa mga malnourished. Nya ang mga malnourished dayang ako man ay mga pag-umangkon ako mga parintos, sila ako ang ipa-feeding program karong adlaw. Correct! So niadto na dayon ko sa Picas Barrio no para mangumpra. Correct! Ang akong lutuon day karon kay arroz caldo. Kay dugay namang jud mi wala ka kaog arroz caldo no, correct? Last namong kaon og arroz caldo katupang katong rally pa nga nay libre palugaw mo pag yun ako na remember. So karon nag-crave bang yun mi og arroz caldo. So magluto tag arroz caldo. Correct. So dali ra jud kay ang mga ingredients aning arroz caldo kay manok lang tapos mga lamas na dayon og bugas. Correct. So hapit sa ako sa bikirino kay para pamirindahon nako ang akong mga pamilya og pag-umangkon. Correct. So nakapalit na rin kong banana cake doog ni uli na dayon ko kay para masugdan na gyud ang arroz caldo. Correct. Oh, automatic ni abot na dayon ko sa balay no. Correct. So gihatag sana ko sa ila ni anak ko ibabagbabag sa ning banana cake kay magluto sa ko og arroz caldo. Correct. So ang atong una ginang humuon no, magkilistag bugas, maghimo ta og lugaw. Correct. Tapos ato nang isunad, tapos biyaan sa nato. While nagwait ko na maluto ang lugaw, nagcheck ko sa among gulayan nga nagibaha na ni diri namunga naman ay ang mga batong. So naka-decide ko nga ako ning harbison kay bisig ma-harvest pa ni sa uban diri. Correct. Mao to nag-change outfit sa ako no. Nag-ilis dai ko sa akong OOTD na pang harvest. Dapat makakalo gyud ka kay medyo init-init tapos maka shades jud ka. Tapos maka casual. Inana gyud dapat imong suoton pag mang-harvest ka og batong. Correct. Kay para ang batong mamunga pa sunod. Kay kung harbison nimo lang nga wala kay outfit, na di na gyud na mamunga, mangluod gyud na siya. Correct. So tama-tama gyud niya akong gipang harvest karon nga naa na gyud mi pang dinner. Kay among lutuon karon nga arroz caldo pang merienda man gyud ni siya. So sulbad na ang panihapon. Correct. So mabalik na ta diri no sa ato ang main purposes gyud no kaning magluto og arroz caldo. So ang una gyud nato ng himuon ana syempre pinaka basic na gyud ni sa katanang kalibutan. Ipanghiwaon ang mga lamas. Hiwaa sa gidataan tanan bago ka magsugod og gisa kay para dili na ka magsihiniwaon niya while nagluto na ka. Correct. Oo, sa ato sa nang hiwa ng mga bombay, sibuyas dahon, ang sagol po na ahos og luya. Correct. Tapos hiwaon po nato ning manok nga wala man rin ako napahiwa dito, nakalimot ko. So bali ako na lang gyud maghiwa, balag habol kaayo ang kutsilyo. Correct. So nakauna-una gud ko na magluto biga ng arroz caldo karon kay nagtapok-tapok man gud mi ko wala man gud klase, walay trabaho. Mao nang giingnan ako sila nga mag-arroz caldo gud mi karon para matilawan gud nila kung unsa ko kalami mugluto og arroz caldo. Kay naluto naman gud ang lugaw, magsugod na ta og gisa. Pagdali na kay nagtapok na ang mga bata, igisa na na dira diretso na ayon na isus Ginoo ko. Ang pagluto ana igisara nimo ng lamas. Kana wala nagmauna sunod ibutang nimo ng manok. Nya abta nimo mga 30 minutes nimo nang ginisaan ng manok, okay na kay na siya fights na siya. So nakalimot na ko gani nagpakita ani na labi pang gyud sa gulan og itlog no. So boil nasa naglungag ko og itlog. Oo, labi po sa isagol sa arroz caldo. Correct. So ibutang na ang lugaw pagkahuman og gisa sa manok. Correct. So medyo na uga-uga rin siya no, pero madiskartian man na siya unya kay pwede man siya butgan nimong init tubig. Oo, correct. So gibutang na pod ang mga sahog-sahog gilagmay, ang mga paminta, magic sarap og kaning mga itlog. Correct. Tapos butgan na natog asin. Tapos ilas na to ang sibuyas dahon kay naonay magpanindot sa pagkaon. So naglinya na dayon sila automatic na. Correct. So mga una dayon ta diretso ninyo kay pinagsarata makakaon ani makakaon lang tag eleksyon kay day mahatag og lugaw. Correct.
So bago manuhuman akong video no, maghatag sa ako og background music na no copyright. Play! Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man nito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Correct! Daghang salamat sa pagtanaw sa akong mga video, mga kabigwas. Dalay gud ang Diyos ug ayo-ayo mong tanan. Correct!